Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Ezekiel. Misulod kanako ang Espiritu sa Dios ug ipatindog niya ako. Unya miingon ang tingog kanako, ipadala ko ikaw ngadto sa katawhan sa Israel, katawhan nga masupilon. Sila ug ang ilang mga katigulangan nagmasupilon kanako. Mga gahi silag ulo ug walay tahod kanako. Busa ipadala ko ikaw ngadto kanila ug ingna sila nga kini ang gisulti sa Ginoong Dios. Sa ingon masayod sila nga aduna di ay propeta diha kanila, mutuo silag dili. Pagbasa gikan sa ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto sa mga taga-Korinto. Mga igsuon, aron dili ako magmapahitason tungod sa daghang katingalahang mga butang nga akong nakita, gihatagan akong sakit nga gigamit ni Satanas aron paghasol kanako aron dili ako magpagarbo. Sa makatulo, nagampo ako sa Ginoo nga iyang kuhaon kining sakita, apan ang iyang tubag mao kini. Igo kanimo ang akong grasya, kay mosamot kalig-on ang akong gahom kun luya ka. Busa gikalipay ko pag-ayo ang pagpagarbo sa akong mga kahuyang aron maangkon ko ang gahom ni Kristo. Gikalipay ko ang mga kahuyang, mga panamastamas, mga kalisdanan, mga paglutos, ug ang mga kakulian tungod kang Kristo. Kay kun huyang ako, nan lig-on ako. Pagbasa gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Unya si Jesus miingon, O Amahan, Ginoo sa langit ug sa yuta, nagpasalamat ako kanimo kay gipadayag mo man ngadto sa mga walay kahibalo ang imong gililong sa mga maalamon ug sa mga makinaadmanon. Oo Amahan, natuman kini kay maumay imong gusto ug pagbuot. Ang akong Amahan naghatag kanako sa tanang butang, walay nakaila sa anak gawas sa Amahan, ug walay nakaila sa Amahan gawas sa anak, ug kadtong mga tawo nga buot sa anak nga makaila sa Amahan. Umari kamo kanako, kamong tanan nga gikapuyan ug gibug-atan sa inyong gipas-an, ug papahulayon ko kamo. Isangon ang akong yugo ug sundan ninyo ako, kay malumo ako ug magpaubsanon sa espiritu ug makapahulay kamo. Sayon ang yugo nga akong ihatag kaninyo ug gaan ang ipapas-an ko kaninyo.